Ala, lahira juday. Mangil lang, mangil. Tumangil na si Inday, chef. Kay ibid-ibid na lang ni mo, chef. Ala. Ya, tira. Puro pa mga virgin. Ay, pareha, mabutan na si Pimko, balaka kay mga virgin, banta. Ala noon, saan ka, no? Day. May pag na Mananakal daw ka, Day. Day, mananakal daw ka. Kapit na matalo pang adlaw. Unya na, unta na po dayon niya. Ha? Unsa na po dayon niya? Padulong kasi tao. Tingtao. Wa na. Wa na. Wa na ni. Padulungis mag. Hubog na. O si Inday ganihan magurang ininom si Inday betepig ka. Dali. Oh, dia. Narito na kita, Brad. Oo. Ala, tuba. Na, guwapa day. Brad, nagduwagan ra kamay, Brad. Anna. Na. Narito na kita, Brad. Dara mo. Dali na. Ang tuba day, bahalag mag. Ay, grabe si Inday. Bahalag matumba basta ang tuba di masudlag tubig. Ali na. Ay. Ali na tuba. Santa Claus. Sige. Tara, Ato sa practice ha. Practice lagi 1 2. Day, ang tuba. Yan na practice mo. Ay, si friendship padala isa. Ikaw mo magtsatsa. Okay, ana awit rin, ana. Isa ba? Awit mo kaya. Na, awit ka din. Yan mo, yung sinday mo tayo. Ayah Go. Mo na biya. Sayo, magbulan. Ya. Inday, dito mo, Day. Dili man na prinsip ka na. Dito ko na yan. Kana. Ay, awa kami man duwa. Gani, kita man lang duwa. Ya, wagi. Ay na mo kan nantos kami ha. Gi 1 2. Gi wagi. 1 2 3. Gi. Taratatang, tararang, tararang. Pagnalanta karon. Ngalan sa mga ilimno. Nga makahubog. Ako si Tuba. Ako si Tanduay. Ako si Silik. Tanduay Silik. Wala na. Kumalaman ko. Kumala, sayop. Basta sayop. Ay, ay balik-balik. Ay, balik-balik. Siyempre, sir. Ngalanta karon. Ngalan sa mga ilimnon. Ayo. Ngalan sa mga isda. Ako si Tulingan. Ako si Tilapia. Ako si Bangus. Ako si Buriring. Wala naman na, sir. Wala naman na Buriring. Ay, Buriring. Naman, oy, tatak-tatak na. Ang Buriring, panamin kayo. Ano yan? Ano? Usay forma na Buriring. Sige. Sige, chef, dali, chef. Naamay ko. Ikaw Di pwede matigalit yun. si Bangos. Ikaw si Buriring. Si Palot. Ako si Tuloy. Ako si Barilis. Ako si Sapsap.
sa pangyan. Ako si Haluan. Ako kapsi Taiwan. Ay, ganun. Ikaw. Ako Ye. Tagay, kini ka kalitok. Kalitok, tagay. Kali tagay, kini ka kalitok. Kaya mo kainom. Tina. Nagayon pa. Gamaya lang day. Oh, tara, takto lang. Se. Sa langit wala ang ber. Sa langit wala ang ber. Sa langit wala ang ber. Pero tuwa, nagpuyo si San Miguel. Sa langit wala ice water. Sa langit wala ice water. Sa langit wala ice water. Pero tuwa, gihugas ni Lucifer. Ayaw sa'yo, jutay ka mo tikay. Hawak ikiyay, kuyog ka man. Nalanta karon. Ayan sa mga presidente sa una. Ako Rabi Estrada. Ako Gloria Arroyo. Ano? Ako si Fidel Ramos. Yes! Yes! Ako, si Duterte. Ako si Jose Rizal. Dili ba na siya presidente? O si Rizal. Abo, tagang Rizal. Tagaron. Ngalan sa mga timok vlogger. Ako si Mr. G. Ako subsibit master. Yes! Ako si Ros Flores. Ako sunod. Amo tagan na lang ko. Mga vlogger ba? Mga vlogger pa Oh, yeah. Ganahan mo inom. Parang hangin. Ganaan pa man kumiinom. Kaya na lang itagalo. Imuan na na din. Kumutagan ang puy, kaya di ko kalitok. Ano man. Kurbaan na. Kalan sa mga branded sa t-shirt. Ako si RRG. Ako si Dinimli. Yeah? Ako si Levi's. Bakit sakto? Okay. Ako, ikaw. Ikaw sa. Oh, naglibot ko ay. Kalan sa mga kanila. Sabi na. Ikaw. Si Si Ukay, Ukay. Andi tayo na. Ang mga display branded na. Hoy, branded na, Chef. Kanina may gisgutan. Pariyaran na masuot.